Ang gontas mo. Dahil ang bunso ka. Asa man si madam? Birthday. Oh, birthday daw. Apa ka? Kado. Apa ye? Kay. Happy Sige, ano? Sige. O, sabi ang kanta. Ay, naman. 1, 2, 3, go. Happy birthday. Ano? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish us, sir. Ini dong. Anak, sige, bangko dia mah. Sige, okay, blow the candle. Tuparan gitu. Walang mga korek. Oke, sini masuk di mana? Adi ayaw. Yan kani imong mga. Saya lang mulai sini. Sige. Pwede na ni mga ipon, sir. Pagnis pa tunog. Oy, Salamat. Pagnis di ruyo. Uma ima. Adik ka. pala ka ma. Screenshot. Oh. Mapalo na. Hoy panana ni. Okay, happy birthday, sir. Sige, ako sa nibot ang dire. Dire mo, flower. Eh, akong basahan ang message sa gahatag. Happy birthday pa, we love you. Ay, iampo na ko nga anaalang ta kanunay sa kapiskay sa panglawas. Og daghan pang katuigan nga maabot sa ulog sa adlaw natawhan. Salamat sa tanan-tanan pa sa sacrifice ninyo ni mama para namo ang mga anak ninyo o sa mga apo ninyo. Amping lang mo permi ni mama pa. Dayo na ako ipakita nga video sa imong anak, sir. Then, ngayon na may message sa imong anak, sir. Okay. Ay, sige, ikaw sa una, ma'am. Dahil sunod si sir. Unsa may imong may istorya sa imong anak sa iyang gihatag nga sorpresa ninyo karong adlaw, ma'am? Kahilak man ko. Okay ra na, ma'am. Ay, salamat kaayo sa tanan niya iyang mga kadala, makakaon ni dayon. Nakatabang siya. Muna ni Rod. Ana. Murag dili. Ikaw na po na eh. Sige, unsa may imong message sa imong anak, sir? Pasalamat ko ako sa akong anak nga nakatabang nako sa akong pag-pray. Tinood nga naningkamot siya pagpagita aron makakaon kaming tanan nga pamilya niya. Salamat kayo. Then, unsa may imong wish, ma'am, sa ga-birthday karong adlaw nga si Sir Mino? Ay, salamat ko sa Ginoo na ani pa mi nagkauban sa ining kalibutan
ni apa mi ining ano ni nang usa pa mi. Ano? Sige. Happy birthday. Dong. Sige, thank you, ma'am. Then ikaw, sir, unsa may imong wish karong adlaw sa imong birthday? Salamat kayo nga dako ko kalipay nga kabot pa ko ruto ikatuiga. Na mo na insakto. Sige, good. Then among message sa sorpresa dinegro sir og ma'am is nanggapasalamat mis inyong anak nga nisalig siya namo nga ipadala ang surprise ninyo karong adlaw og hinaot nga nalipay ramos iyang gipanghatag ninyo og happy birthday sir og magpasalamat as Ginoo nga makakaon ra ta tulo beses sa usa ka adlaw og wa ta natakdan sa COVID-19 og maayo ra ang atong panglawas og hinaot sir nga daghan pang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi og happy birthday sir.